unom ka buhok dito ay panghilabot. Tuwa kay labot. Tuwa ka kita. Pikat. Pikat. Wag no muhawakan. Pumunta ka dyan. Lumayas ka dito. Basta mga gwapo. Anak dyan na pakit no. Dyan may basta mga gwapo. Gwapo dito. Nasoko. Kiwa makito. Nasoko. Kiwa makito. Mga daw. Suba na. Oh mga gaon, eating na! Lihat mo lagi nama silim tu peduk. Takot? Yummy. Yo! What's up mga gaon? Wow! Mga gaon, nakatilaw na ba mo nito ay? Kuha mo ka tilaw! Tilawin ninyo! Yes! Nagtrabaho dito Michael siyang bagong pamboto. Kuya Ricky, kuya kini muhukot si Ting Michael. Sabi si Teteng Michael! Sa dipang tanan, mo rin sinugdanan! Wow! Music. Sweet, sweet music. Sa dagkaya naman ang nabi, oy! Largo pa tayo sa kanal, oh! Dagko kayo, di tapapas mo! Ikaw pala yung mga padre, ikaw kong karason? Nakati ka na, tabang ka ka? Oh! Resulta! Pang! One tali! Siya naman tao, nakapilan! Gamay ka na mo rin, gamay akong kauban! Ay, nagadaoy! Siya, talay! Pre, ay pugot lagi ko sa hangin, pre, binli mi, pre! Nari nagsip ko yung Nangalobong! Humor ka sa ani ang nagkikuyog ka. Mayuha mo kab kami by Dilpino. Oh, bye, bakay! Oh, dirty the hogs, ba? Kuha ka pila piloy. Betul-betul! Ako ra ba? Tuway, nagbuhangag na ako, buhangag na ako ito. Saan mo kuha kami, oy? Wa lagi. Tara! Basta! Wow! Ala, grabe buto-buto. Oh. Away! La! Puro zero! Magaon, tara magaon, nagmata gaon! Try. Tang dakuha! Tura. Ayay! Tuway! Ta! Dagkuha mga gaon! Muna forma mga niya mga gaon, mas magmata siya. Try. Kahit tambo ka. Sa pesa, hala. Isok po diya. Isiga po ng mata nung para makita ka. Dagkuha mga gaon! Dako na kayo. Bato boy. Bato bro. Bato boy. Bato. Allah. Ayay! Kaya ba? Kalawon! Ayay! Ya wala, nangihirap po! Ate lan! Wap! Nangihirap po! Ligo! Liwat tidak di mo. Ata mo pengon! Ay, liwat tidak di mo lagi. Ayo balik labot ay. One, two, Lah, duka na tingnan mo ngingiri tingnan. Natri sa kilid ang usa. To. Kapaniw three. Pak! Grabe mo yung nangita niya. Three praises! Replace si mong mata. Ayapok! Kadero mo wayab na ikatagay. Unom ka buhok dito ay panghilabot. Tuwa kay labot. Tuwa ka kita. Pikat. Nakadagan na no. Wag no muhawakan. Pumunta ka dyan. Lumayas ka dito. Para ka dere mo uyab na ikatagay. Taberere. Outing.
Grabe mo diliting pagtanom. Prabuyag. Buyaan eh. Lo yan ito, katingog ko. Katingog. Asama mo na anal din ang tuway. Basta mga gwapo, magpakita ang tuway. Naya? Basta mga gwapo, ana dyan na pakit doon dyan may basta mga gwapo. Gwapo din. Nasoko, kiwa makita. Nasoko, kiwa makita. Mga dara mo kuha. Dali ang usa na kabalde. Sa? Gagmay atong uban niya kuha gawin kay atong kauban naman po'y gamay. Dami mong gear. Dami mong girl. Dami mong giring. Dami mong gear. Paris ang silver tindagana. Kulikot ata kay waka kumpra. Grabe, sila ko patay tanapos. Mga gaon sugba na. Mga gaon dara nang buka na. Yes! Magaon, murag okay na magaon na ito ni Haonon. Yes. Mga gaon magbigos-bigos at tatusos. James Red ang lamas ilunod. Ang lamas di ara. Sunod James Red ang vitamin ilunod. Ang vitamin sa mga gwapo di ara. Sunod James Red ang suka ilunod. Suka di maraat di ara. Sunod James Red ang pangpalasa ilunod. Kompleto Ricanos. Ato'y mikos-mikos mga gaon. Murag okay na ni mga gaon. Nato ni Patilo ka James Red. James Red patok. Patok oras. Walang kiling-kilingan. Pambata lamang. Tilaw eh. Yes! Uhahay. Wow! Mga gaon, murag okay na magaon. Sampira. Wow! Wow! Pitiyo-pitiyo! Imbisitom ni Puwa! Mga gaon, plaster na! Iting ka yun. Salamat Cloud Soner Garage sa sponsor nga beer! Sa mga hilig ng motor sa Katarman Liloan, araw. Dola na yung bagong brand sila, Cloud Tuner Garage. Kami dola, dili sa nina ha. O mga gaon, eating na! Sikat mo lagi na masilim dito padok. Ano ba? Sa junta. Takot. Yummy. Sadok. Adiyo. Silip. Kumya. Grabe si Mimo mo. Lah, talabyo. Mana sila siya po? Paslo man yung suka. May gusto ay Tono ko ah. Tono ko. baik. Lah. Ayo minum. Ang kapurong ko. Usabo. Kau silip ko eh. Ang batada. May klase. Wah, kay. Did you? Kalikod na ka. Napalit na ka kasi dito. Pasang sili eh. Sili. Dua ka po. Unsa may sitin mo na? Unsa may sitin mo atong imong kunan lako? Sali naman, 1 liter lang to. Ya, 100 lang ko. Bulon ko. Diba-diba to. Susubat ba to? Kando sa bibi oh. Mangol. Ako na po.
Mga agaw, lidik na! Wow!